Karon na po ko nagsuman kay pangkisan ra nga ba pangkis. Violet na siya. Medyo na lungkot ko kay mahawa na mi diri ang magipian. Hi everybody, madsuan lang yung tanan diha. Dan uli na mi. Kay nanglakaw mi kay karon adlaw kay nag brown out man. Nag-post man nagtagabuhi ko nga brown out ko nung adlaw alas 8 tagtang alas 5 sa hapon bro. Ay, gracias Ginoo kay alas 2 pa sa palis. Ning balik na mo na ni uli na pud mi. Nanglakaw mi kay mga naman nagway kurinti, maputan mi daari kay parang inita. Mo dito mi ilalula sa side ni Undoy ba kay. Tamal to ka naman sa lepantaw. Ug na ipantaw but pasabot hangin pa dito kay ibaba man ditus mo to. So ano gipangkat guys ag mga dahon kay magsuman ako karon. Magligid ta og lamok. Magligid og kamuti kay tawag sa suman nga kamuti kay niligid man. Aga ba niligid? Aga mo niligid. Murag ligid. So, diag dahon, nagawa na rikuan, nagawa na danig pang bahin-bahin ako ning ahugas ag maazo kay dito ra ba diri batang butang dito juta. Delikado ba kakadsa tag dito. So ha ning hugasan. Hana lamang ikuan daan ipangkat na daan pero unsa ra to ang magamit, mura hugasan. Eh, nagsigisi na, nagkiwatay na. Si Dalton, tanawan ni Dalton oh. Bis kay naghinay ko dari kay ron di mamata. Sus kaning mata naman dai si Ja. Dugay na jud guys nga wala ko makasuman. Karon na po ko nagsuman kay ang kamuti magudaari gikan pa dips mabini. Na lajo para ba nagigikanan. Wa na gad gintaw na mapansin kay daghan ra man gud pudto. Ja kana bitang ikaw ra pud makaon, pila ra pud kabuk mong makaon, mora pa yung dangagon ja. Basig malata ba? Masayang ko. Ang ana ang gamong suman kay aro mahalin. Siya di mahalin og suman na. Okay, mura man gud og urog bisig kaon og kamuter kasi nga dinunag. So anyway guys, asa na humanon guys. Unja. Ano pakiton sa process unja. Human gud dari kat. Taas adto katong video. So anyway guys, sa di pa tamo padado no, adto kalimot og subscribe go pa ka subscribe. Suportaan ako ning enjoy igsoon nga Bisaya. Musuporta gani kung tas mga Tagalog. Matud pa ni Miss Jean Barangan tanaw ko sa video. Musuporta gani kung tas mga Tagalog. Ngano di man ta mo suporta sa tong kagalingan nga mga kuan. Sabi tawag na kababayan. Kabisaya, nang parehong Bisaya ba? Kay namin nagbas ni Ja. Mga Bisaya ra pud giingnan mo nga social climber. Namo to nga nang labor ba kunog. Labor ba kunog unay Bisaya awadon sa Tagalog, tabangan kunos mga Bisaya. Ngano kuno agdi nga ubang Bisaya mangunay ra kuno mga Bisaya og pang ilabot kataway. Sakto bitaw pud. Kita ko sa kaduta mo laban sa atong kanang Kabisaya og awat sa mga Tagalog. Jawag na po yung mga Bisaya nga kuha na ito pong sunugawa bisag wagi itan. So mara to taas na paghang chismis makita ra ta guys. So second step guys is magpanit sa kamuti. Awa, orange color. Kaya mo guys, mas dali ang taning napay pilir no, pero hani bag mang pilir mo magtagulilong. Diha pa man tudos ni aging kalit man lang pagkawa. Mo nang magkuan naman ta mag antos pa na ring kutsilyo. Makamansara pa ni kamot pero okay ra mo po yung mga event karong mga adlaw. So okay ra katong kamot mansahon sa kamuti. Makamansa magud ni si Ja. Pero mawara man pud pero pila palagi pud kaadlaw. Sa una gamang kamot di man say maitsura mga eskwela mi kay kana lagi mag kuan kamuti. Magkaon may kamuti. Sahay panitan, sahay pangkisan ra nga naan ra ba pangkis. So salamat ka do ni Damski. Kay di apag yung kamuti Dams. Amo na laman ning sumanin Dams kay daghan mo pud jang ipada, amo tong gipalibaran giingnan nga kanang gamay ra lagi. Ipada na gidaot man dayto. Ipada man hinupod tanan. Mo nang daghan ra ni. Kapilan ni deng agi pagyapon mabuhing. Hapit na jud ko magpanit guys. Ilalim trabaho labi nagang kamuti kay arka gagmatoy pug kaadto. Pero sayang man lagi pud og di ada ginuton. Kanapan gud puy ma bangudani. Nahuman ra kadto ko pamanit. Gracias Ginoo. Abi ko makatuog ko kay arka buring kadto sig panit katuog ko na ko nagprepare na ko. Sumara ri guys atong bangguron karon. Sakto ra pud di pud gamay di pud daghan. Sakto ra jud siya. Daghan og positioning nganing kuana. Nganing sumana. Ug na nabilig jag suman guys, labi nag mga ingani kan mga bangguronon, mga kamote bulang mo ila adyo na din sa hangsuа. Kay di jud lalim. Ja, 5 ka sa kaputos. 5 Gs, depende man sa dako. Dang buon pas uban. Luoy. Na, orange. Gusto malagi mo kaon na hala. Kumpate kayo dihadtuan, banggod.
Hinahinadya naman nato guys, kaya hindi maapil agad ang kuko. Mas bitahan yung kamuti kasi sa bulanghoy, kaya bulanghoy, aliwaros man to abang gurong, kaya namay subok mo, babag. Kamuti, hurot man yung kamuti, huwag man dapat kita dyan. So naman ninimugban doon din na. Uy, sakit na po sa ababa ni. La, kung bating pagod. Gusto mo mo kapsuman ng kamuti. Yung kamot, di magtataw-tataw. Ang sao naman nga, sa pagdiri ka buo, pag magaling na human, kapuwi naman ko. Naba kay suman na ning mahimo. Lahi, radzad lang medyo itong hinimo kay Pino ka, adyo. Mura magugtagko, magugapugap. Mapuhumalagi gihapon ito. Alam na yung tanawang purma ba ning niligid. Guys, tanawin ninyo guys, ang violet guys. Oh, namika ito tanawin, no? Violet na siya. Bes, wadan ko na natang orange. Na orange. Lagi tanawin, no? Kaya color-color ko na itong kamuti. Mo ka na carrot nga kamuti. Data ko sa ubi nga kamuti. Orange. Okay, puti. Napay puti kadyo. Puti po ni sa mga sigahil niyo kadyo ko dati nagbanggod. Nahinay lang pero bisig maapil niya itong kukunan ni wala itong panit. Kasuway na rin ko. Kapila lang ko kasuway kasi na magbanggod ko pero bulanghoy naman to. Maapil lagi kahang Dani. Maapil banggod ka na bitang katugo na kaadyo. Nagbanggod pa. Nakapaninda mo kundi nga ni suman sa una. Bata pa mi. Doon sa lagi mga diskarte kaya mabuhi. Naisay ang marangkan uno kung abunda mi dana makasuman mi kay namay kapalit og gamay. Wa agad aw magdum agad ka mo pi. Lipay lagi may kwartas na nay sa una kay palit man sa gamay dyan magsuman siya magpugi din taos na nay kay bantay si grupos na nay ba nga ag kami mura namig nga lurong nami kinaan sa kamuti nga plain mo na makanalas na nay nga ija na lamang asumadan pud kay anong pud mi laadyan og kain. Guys, nahaman ra gud bagod atong timplahan og kamay. Hiniguman ni magbutang sa kamay murang karaw-karawon. Lami ni butangan pa og lubi. Saka man dai mi lubi. So, di na laman nato butang og lubi. So, imikos-mikos ra na nato guys. Mikos-mikos mo lang yan. Pag namikos-mikos na, ready na tayo para magbutos. Oh, ayan na. Nalinis ko na yung mga dahon. So, ito na lang hinihintay natin na mamikos-mikos yung asukal. Tiyan, ubo-ubo na pag-usa ka napapansin na. Kaya, bilisan na natin to sa pagmikos-mikos para makapagputos na tayo ng ating suman na niligid na kamuti. Tagalog na kagawang. Kiring dahon guys, mo ning haning gilain kay ang ihapin. Kay jud budekot ba? Sayang. So at least kare mo deket ang dahon. So ato na si Jang kumpid. Kumpid na to sa dari. Sabuan kay jud makaliptan. Mura na gud pud mo kamuti agi sang sabaw. So, nagsuman pa sana itong katong isuro yun. Da. Hello. Aray ko. Dali raman naman to ni. Dali raman naman to. 30 minutes raman. Wait, nagsuman. Di makapwede pa dagtuoy. Pinaman to sugar daghan. Luto na gud ang suman pero unja ako magkaan kay init pa hapang gibabog na unja magdagag sa pugpan hapon daan na mo. Unja. Nara ko i-share ninyo guys pa. Medyo na lungkot ko kay mahawa na mi diri ang magipian. Kay naamang dumi nakitaan nga lain nga kaabangan nga
napakatanim-tanim ko dito dyan na pibasak nga na marag makatabang po sa ang pagkatao nga na may isahay nga marag kog stressed out ko nga na marag kog malundi gimingaw ko sang life sa una nga daghibot-buhaton sa countryside nga daghibot-buhaton sa mga kalibunan nga na so mao to nakakita man mi enjoy gagawro pud undoy tag ija mao nga marag na mix bitaw ang emotion kay mingon pud ko dari kay syempre sagad nga nanas Dalton na 2 weeks pagod si Dalton ning balhin na mi daari kwan guys murag na hurt po ko ba kay lami mo jud dari lugar bisag gamay ra siya peaceful ja buhitan pug mga tag-ija pero namo good better option nga murag mas mo function pag hang utok ba amo mi gabi ning dili mi gabi kay kanang diha man mi gi-deliver may mga tinda-tinda gabi ja ni hapit na lamang pud mi so mao to gamay ra pud siya murag mao siguro dako ulam na ni mao siguro pero naalan sa division so pag may bisita di mi direct makit-an nga na kay naisala gamay na dapat kwarto gamay so murag pag nabahin so murag mas okay siya na privacy ja kuan pud guys kanang agtag ija gagawra lagi pag undoy madyo gani kay nabakante ginambay karon ja mao to nga ningon mi nga mobalin naman jud mi although gisayangan pud mi daari okay jud pud kaazo dari kay doon na sa tanan agkato murag baryo na siya lazo na siya pero okay ra kay naman pay motor na may sakdanan di pud yung totally lazo ja okay ra man pud agdan agang gikaganahan dadto kay nainatad pwede ko makatanom-tanom kay kita mo sang lagdas ni agi nga namutod ko og mga Wilkins kay gusto lay ko magtanom gusto na lingaw nang kaglingon ba samtang naara ko sa bahay magbantay bata ja dadto kay na may natad ja nanghit po ko sa gidja okay ra man nga magtanom-tanom ja mo to ngay ko madyo nadipay ko siyempre nalungkot po ko kay bijaan rin namang lugar ja napamahal na bitaw pa ng lugar pero siyempre mangita man dito og kanang mas better bitaw ja mas nakales pag may dagto kay syempre igagaw ra lagi pud kuan ra pud mi gipahanjo ra pud mi ja syempre napatas time bitaw nga murag hipit nga na kay gikan palagi sa mga dagko nga gipanggastuhan so gusto pud mi makabawi-bawi ba karon makatigom-tigom ug bali kay nahurot lagi ang tanang tigom sa ang mga pinagdadaanan last year so mao to nga bisag ganahan ko daan ning lugar mingon jud ko dani sa ganahan ko dani kinahanglan bija mi pero wa pa kay bawo kanus ami mobalhin kay pag ato na maghapon kay na may gamay nga mga problema pa dito ba nga repairen sa lababo ning lay ko no to isang repairen ja magwat rami og kanus ang maka-move in so maka-move in nami kanang hinahinadyan pa man maghakot kay di may makas ang mga gamit sa daghan pa may mga gamit agaba na mo siguro ning ibot nang sa bahay nga gaba kay arong di mi dito magsuot ja lungkot ko nga excited pud para sa bag-o na nga pamudyo dito hoping and praying nga malinawon gyapon ng pamudyo dito pero wa man gyapon silingan good nga ing dikit kay nalahi ra man sa dari nga bahay ja mga 300 or 400 meters pa siguro uban nga bahay ja dari ag silingan nay dari day isa ag inahan sa tag-ija sa bahay ja amo ra pong close so magiganahan ra pud ko sa purma ba ug sa kanang sa palibot nga wa kadyo daghang tawo kay di ko kadyo ganahan og daghan og tawo di kadyo ganahan og daghang mga tawo kay nang nalagi ko ibata ang saba makirat-kirat ang bitas Dalton ja kanang ba mga iro-iro daghan mga iro dari nga usigin kagabi makirat si Dalton mao na nga ako makanahon na mi nga kanang mas okay dadto lumingon jud ko dari labi na kay daghan na po ko yung mga amigo dari sa gawas sa health center de ura yung mga amigo po na dadto og mga nurse mga midwife pero ang ginahan na mas makaadyo mong pud namo makatigom-tigom mi gamay so pero pa ko nakig-istorya sa landlord dari si undoy ra man kay-istorya kay si undoy man pud mo ining kuan dani mo ining kuha kay 2 weeks pa ko dito sagad pagpanganak na mao to guys ang share ninyo nga kuan ko marag malungkot ko pero malipad sumpog ko nga mobalhin nami og pianan ja para pa ipakita niyo po no makabalhin nami ja sa pagkakaroon ng hipos-hipos na kong sugod na nami mga organizer box pero kuwang pa magbalit ko mga duha siguro kay arong kanang masud na tanan para nighakot ba makasarag as kanang arsa ja mabito to nangita mig organizer box kay dugay ra mi nagplano nga makakita ami og kanang mabalhin na mga kanang makalisles mi ja kana bitong naalagi kanang kabasakan nga nabaganahan ko nga kabasakan na juta na matanong-tanong ja kanang dipod gadyo-ladyo sa karsada deuram gyapon karsada na daras likod na kabaskan muraman jud malipay ang kasing-kasing kay kanang umulakaw mo gud si undoy kanang naalagi jang mga trabaho pud nga na mga rakit-rakit mura man kog malunday gud kay meron dalton na magtan-aw sa ligi although na po mga tanom-tanom dari pero
Lahi ra jud og naka sa sentro, wa ko maanad og naa sentro. Gusto ko kanang na jud bitaw sa mga bukid-bukid dapit. Mo jay ang nagtambaw bitaw sa ang stress ja. Di dugag pas ginuog amo pagampo ka nagampo man nga anta namin mabalhinan nga. Na kabasakan, na natad. Lumaad jud ginuog adto sa kinabuhi kay aside sa gikuan nagahu ang gusto jud nang makales ra pud mi. So mga to guys, ay share din dyan. Ang patilawon si Undoy sang suman o maangay ba si Jaja. Daghan man to, basig isuroy to, ba ni baligja. Kaya dara mis munisipyo. Pwede raman may dari magbaligja bisa saan sa kay anang kailaran po mga tao na, mga yan. Dara pas munisipyo, daghan pa'y baligjaan. Pero gamay raman kuputo ang himo. Marag 15 pieces raman to. Hindi siguro to kaigo ni Undoy kay uganahan si Jaja. Basig di na lang to ibaligja. Kay isa lang itong hatubain. Gamay ra man pud kay ang mga kamuting ang gipampanitan kay kuan man pud guys, gipang kuan man, gipang bukbuk naman kay diha ra lagi 2 weeks naman siguro ning labay. Ang karon nagsuman kay kuan aron di ma tagsip ang sabaw na tungod ni sabaw. Mo sila maganahan tos Undoy na netong suman. Tanaw na tun siya kun sa ijahang masay sa tong suman. Sakto to nig abot ilang dalton duha. Bugnaw na ni. Kaya pa man inita. Daghan-daghan na guys, mura man day. Sobrang lagig na po. Pwede na ni ibaligja guys, tag-gis na ning kuan. Kanang putos. Pwede ba dyan lali magsuman? Ako lang ganina, sakit ang abagal binanggod. Pero gihid lang mo po kog nga ni nga suman. Ano ba dyan ko nakaluto-lutog mga yan dyan. Mao dyan ni amang life dyan before ko nag-video. Sige sima-sima, pang buajat. Luto-luto ni bisag unsa. So kare ra siguro dapat ipat nabili na ring kuan sa lain nga plato. Ah, di ba? Magkugig suman, makagalag suman, tanawa. Buaw. Oh, kinsi ka po. Pwede na ibalik dyan na nang napo. Na ako 100. Ja, karing 5 ang i-snack. Oh. Good job, Umi. Good job. Nanok sa income. Dala yung suman tayo, dalawi tayo. Ganahan baka tayo. Pero init pa man, babugnawa sa. Ah, di na nagatulagan. Di ba daw bilis na na? Hindi naglag ka. Nga naman, di naman na God bless na, Nay. Oh, bless. Bless. Bless naman ni si Japi, Ro. Mood. Bless otro, be. Kaya tuon, be. Bless otro. Sus, kaya man dahil pagkaan. Bless otro na, Nay, be. Bless. Init pa. Mag-moment of truth ng tapos ang suman. Sige, pwede na ni. Moment of truth. Nami. Nami mo dyan! Say baho? Saging. Saging. Wala kamutin. Nga dyan dagon? Nga dyan. Init pa mag-good. Bantag pa na ang dyan. Bulang. Okay ah. Makakaganahag kamuti. Tamis ma. Na, iko. Rubi. Ano mo na? What can you say? Ano rin man yan jolan eh. Ano yung saging no? Sagulan saging. Oo eh. Habay ang saging. Kamuti naman na. Pero may masagulan eh. Ha? Masagulan. Pawak. Kasuway. Pero mo na? Oo. Hilaw pa magsaging man. Sakit ang liyo-ilinga.